Mrs. Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigya po ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang magkaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit kyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Norma. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Norma. Kaniadto sa bata, tudluan ta sa ginikanan unsaon pagtubag, pero inigdako na, masuko na kun magtubag-tubag. Mao ni akong bana, way giliatan ni siya, kusog kay mo tubag-tubag, bisag asang lugara, o kun ngano nga na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. Tumanon tagayod ang atong mga saan. Day, okay lang mo ang kanta, Day. So, si Mana, magabalik-balik ka, nanay. Ay pidi, ang kanta dili mo sikat kundi balik-balikon og tukar, bugo. Ato pa? Ha, makaayo din na si bike-bike, Day. Makaayo, balik-balik. Ha? Suma, ikaw nagbalik-balik man ka grade 6, wa ka kahibaw nga nakaayo na nimo. Nakaayo ka tao, nagkatabuang nakaayo na nako. Nahibaw ka ha, kung wa ka pa magbalik-balik o grade 6, di ka ka-graduate. Huh? Taon? Ipag-graduate na lang ka kay naluoy ng maestra nimo. Ang ano ko taon sa... Sige, gani kagbalik-balik sa grade 6. Kakip ko, biya ni mo. Maunang makaayo na mo, sige balik-balik. Mao ba? Anya, akon mauna, tagay kwarta diya, be. Mao ka diha ka nindot. Nangay ka na ko gahapon ha, karon mangayo na sad ka. Balik-balik ha. Bida, ikaw ringon nga nindo, sige balik-balik. Kwarta be. Balik yun. Hoy, pide, kamo ba? Sige mong reklamo nga wa mo'y kwarta pirme. Unsaon niyo pagkakwarta kung magsige lang magyampungan, dili mo mulihok. Bida, nanay, ay, nibawag na siyang gamay na itong lihok panington na ito. Unya? Tanaw ni mo na ako, nay, ha? Ipaningot ko, wa? Gipaningot. Naglihok ko. Rasag ka gipaningot. Bida, kibaw na kanako, nay. Suspede. Bisan sa layo pa ka, nanimaho ka na. Tungkol. Sige na kong lihok, nay. Sige lihok. Sige paningot. Sige paningot. Sige sa lihok, bida. Ay, bungot ni mo, pide. Nay. Nay! Hoy, asa ka, hoy! Kugihan sa kanino! Natural. Bantong na ni Maho po ka? Nga! Hanggaw tawahan na. Bisan unsaw, di kasabot. Bugo. Kinsa nay? Imong bada. Ay sus, tuo man ka ng pwede nay, gabudlat lang mataan na. Ambot bitaw Norma. Wa di ko kasabot nimo. Ngano man nay? Wa ko kasabot kung nganong na-inlove jud ka anang kanang imong banarong ng tawhana. Ambot og unsay naana. Nabaka nay aum sa itlog. Aba ka na nay oy. Be, unsa man gyud na-inlove nimo anang pidi. Nga una sa tanan sigak eg mata.
Natural nga siga nagmatanay kay budlat man. Kita day kag insi ka budlat. Uy, nganong naabot man ka ng insect. Tubaga akong pangutana kung nganong na-in love kayo ka ng imong bana. Unsa may naana niyang nagustuhan nimo. Nay, ang tinuoy, duwa jud ko ma-inlove anang tawhana. Napugos la kog pagigminyo ana kay may pasalig man siya nga iya kong panggaon. Unya, gipangga ka. O gipangga man. Nganong naaw man. Nay, di na nata magisgot anak nay bi. Wala tay mahimo ana. Naminyo na manggit ko anang tawhana. Ako na lang dawaton kung unsa na siya. Bana naman gyud na nako. Suwa na ko'y mahimo pa. Mo nang utong na lang Norma. Nakasabot kay ko kung ngano nakapangutan ng akong nanay bahin ni Pedi nga akong bana. Unsaon mo kuning akong bana, pasultiho ni mo murag abogado gyud. May kay mo tubag-tubag, bisay nagkalisod, pangutan-on ni mo tubagon lang gihapon ka. Unya. Pedi! Day! Nay nanuktok, so siya kinsa na. Oh, day! Siya ato, Brad? Sir, maningil ko di Ma'am Norma Kibunot. Kuan kining ako asawa. Actually, unsa magi imong tumong og katuyuan sa akong asawa? Ha? Mahal ra ba na nako siya? Sir, mahal siya ng rice cooker yung giutang. Ang ganda siya noon mahal. Iyang gikuhang rice cooker. Anong ningil mo ka? Ningil ko, sir. Ka na naiyautang ha? Giutang gani, sir. Bago mo ganito ningon nga iyang gikuha, wa utang ha? Di lagi giutang, sir. Pagtarong ha? Ayaw ko binuangi. Kaya yung sulti na ko, iyang gikuha, wa niya utang ha? Unsa mo tinudan na, gikuha o giutang? Giutang, sir. Unya, ano mingon mo siya ganina nga gikuha? Gikuha lagi, sir. O gikuha sad, duklon, karon ba, pida sa dimo, pida. Wait up yan, eh. Day, Kita na. kanahan ning tawhanan na mangilad ako, day. Ma'am, ikaw si Norma, ma'am? O ako, Norma. Ningil ko. Saan sa man? Katong gikuha ni mong rice cooker ba? Oo. Hala karon magsugod ay ato? O lagi, ma'am? Wa man ka magsulti dayon. Nagsulti bitaw ko, ma'am. Di man magtuo si sir. Makigalis man kay immoral lagi ko nung gikuha. Wani mo giutang. Pwede naman ba, sir? Pwede hilom, oy, ayaw pagtingog. Bidawag nang gin siya klaro, day. Hilom lagi, ay lagi pagtingog diha. Pila to'y datahan, ha, dong? 750, ma'am. 750. O, ma'am. Pwede, tagay 750. Gusto ko kayo tinawan, sir, ma'am. Tagay, pwede. Hindi na kong tingog. Tagay 750. Patingog ko naman tani mo tuod, pero pabayro tani mo sa utang. Ayaw pagreklamo diha, tagay. Uy, kuwang, ma'am. Kanala lang, Sa kalibo. Uy, kasukli. Sama ka dong, ha? Tagalas ka gamay reklamo. Ug dako reklamo. Saman, kumo kaya kong ihatag ni mo dong? Sa mood, wa ko yung kasukli na, sir. Hilong, liha! Day, asa man ta? May paliton ta para limpyo CR. Taxi la ta? Hilom di ay taxi, murad siya kag na kay kwarta. Wala ko imong wa na kay imo kong ipapayad sa maningil tawag sa rice cooker. Mag-jeep ta, mag-jeep. Sige, mag-jeep good. Norma, Ay, nay! mga tumuskulon. Ay, dili na oy, sa Ayala lang, ano man ta? Padaon ta ko nimo ba may ipadako, may ipapalit ko? Ay, pwede na lang, anak, Ako lang, nay. Unsa man na, nay? Unsa man, nay? Paliti ko napkin do, kanang... Unsa ba, nay? Napkin! Aw. Kanang with wings. Nay, basig sa iyo ka, kay. Dili na napkin imong ipapalit. Basig diaper. Ngita dyan kag bikil. Ngita dyan bikil ang bana mo, Norma. Ay, da, pasagdiin na lang lagi na, nay. Bida, oy, naunsa ba ito? Magpakatutuo na mo, oy. Nga naman, namutbut na ko. Ano napkin mo kung di mapapalit ka? Ngawa, nag-diaper man ka. Dami diaper. Ganong pasuluban dyan ko ni mo anang dayaper. Sabi mo, oy. Sus. Unsa magyoy pagtuon ni mo na ako, bata? Ha? Samot ka ba titanaw na, tiguang naman ka niya, mag-diaper, gug ka. Aritos dol-dol tinuod. Ang siya dol-dolos tinuod. Ay, kay kuan man, kanang dool-dool na ba nis bata? Mao nga, diaper tao ni siya. Unsa magyoy dapit nga dool-dool sa bata?
Kuan ba na, di ba na ang bata, kanang gidayapiran. Wapa man ngipon, no? Wa, Nya ikaw, napaday kay ngipon. duhan na lang kabuok. Duha ka buok. Hapit na. Ang bata mo kamang. Oh, mukamang. Ikaw maglakaw, di ba, mangupot na ka? Oh, ang sakit man kayong So hawa. hapit na sab ka mo kamang. Hilom na pwede ay. Okay, Kabudlatan ang mata mo. Hilom da pidi, pulos ka lang gid hinang bawda. Anay ba o babo? Dukla na guda. Norma, dukla na. Makalagot lang gid siya usahay ba kini akong bana nga way buot bisag way hinungdang istorya mutubag yun. Mao na makasapot kaayo. Unya kanisad laging naanad tagpangutang, nya mobayad man sad ko. Mangutang para sa importante kayong project kay ang among kusina manggod murag ka hunlako na. Kay gabok na kaayo, mao nang ni-loan ko para sa among project sa kusina. Unya to, Magunsa ba ta din day? natay ko haong kwarta. Apil ko day? Hilom da pidi na ang ni murag kwarta. Matias di ba? Yung unsa ba ni ako taon? Escort ako ani? Ay paraw, para na sa tong kusina ang kwarta. Kahunlako na ba yung kusina nato? Ha? Ay nalagsaba di abi sa paa sa di mo diha oy. Kuan ka nang mas mayo nga kuyog na lang ka nako. Anya na pagtingog diha kay interviewhon ko para slinding ha. Dali na. Ako na yung manager ng mga lending company, no? May apply ka og loan worth 20,000 pesos. Sakto ba, ma'am? Yes sir. Okay. Mahimo ba ang mangutana ko, ma'am, kung unsa inyong source of income o pila ang inyong malimpyo? Kaning limpyo kayo yung payslip, sir, ha? Computerized, manggulgod. Mao nang limpyo kayo. Lagi pagtingog lagi di ko. Kadiyot lang. Imo na siyang bana, ma'am? Yes sir. Pwede o ako una siyang interviewon, sir? Patay. Pwede. Ikaw ba nagsabot at nga di ka mo tingog diha bukbukon tagi ko rin ang animala ka? Ang gikinahanglan manggod na to, ma'am, nga gawas nga ikaw ang mulon, doon na sa punta kay Kumaker. Pero imo mo ka din siyang bana. Bana taon na nako sir? Siguro ka, ma'am? Taon sir oy. Surtiha ko. Ako yan. Basta, ma'am, ha, imo gini siyang bana. Puro duda minuno ka, sir. Ilista be. Ako yung manager. Ako yung manager diya niya. Ikay banas kong asawa. Unsa man? Naibukas kong asawa? Sulti, be. Sulti! Ano man ang itawhan? Shit, ginag ka pagtingog. Hilom ko na. Abida. Ano masuko man ka, sir? Nangutan na raman ko. Oy, ako sa may gusto niyo, ha? Kung sa'yo gusto niyo mo? Tawagan ang guard, pagkausan ni sila, be. Sir, apil ko, sir. Imo mo ka ng bana. Oh, sir. Pues disapprove ang inyong loan. Panggawas mo. Nagkapauli mo sa inyo. Guard! Pidi, magsukbagay tayo ni Kulis Boy, Pidi. Dali, animal ka, mangulit ta. Mangulit ta! Pero, day. Mangulit ta! Mao na akong problema. Nadiskasi na hinuon ang akong project. Wa man ma-approve ang akong loan tungod aning hinampak na kong bana. Makalagot kay kini siya. Unsaon ni nako siya? Oy, unsa man kamo ang pasultihon? Duklon ko ni Norma. Salamat. Bam, good morning, di ba, Bam? Good morning. Ate Jejel, good morning. Good morning, mga mama. Good morning. Thank you kayo sa inyong perming pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata nga moadto sa eskwelahan. Unya para sa mga dagko ang Don Pepe Dark Chocolate nga palit sad mo sa OBM, Diamond Yema Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami gyud kay na mga bata ang Paulitos Macaroni Crunch nindot kay na usap-usapo nato labi ng Tasty Fish Cracker. Pero ato nigsuan og Don Pepe Tablia, ha. The best kay na niya dark chocolate, the best kay na. Pero kita ang mga mo trabaho, kung mo trabaho na galita, ay kabuntag, iniguman na itong ligo, kaon pamaaw, idungan na ito pag-inom ang atuang sa Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang, nga kaya kang ipaglaban kay nindot, kay na nato imnon.
para sa ato ang pagtrabaho rita magduka kondisyon kay kapaninton ka. Unya sa mga tao ni Kuya Nick Pipito nga migamit sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo, salamat kay ninyong tanan diha og sa tanang mga tao po dug GR Pipito. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, dug GR Pipito, Ciudad Subo. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar Soric, Asnar Soren kagki Ma'am Casmer Araw og sa tanang mga tao ni Sir Raul Isoto og ni Ma'am Hasmen Isoto. Good morning natong tanan natin, Pres. Okay, o gago sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutasog sugar. Ingon man, kaning mga bukol-bukol nato sa atong lawas, inom aning Said Panyawan Herbal Capsule katulos sa usa ka adlaw. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inomdaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniuto ni mo, maogyapon, usagyapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maghapon, sa gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na pudaan ang sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang na doon na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mong kabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol tungod kay. Doon na na'y makatambal, na na'y makaayo, anang atong kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI. Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan na tumorisudan kami gamit sa tuang Said. Well, thank you kayo ninyong tanan kamuna sayod. Kung sa importante ang ato ang panglawas, bao na nga kung doon ay mga sakit-sakit nga ato ang bation dari sa ato ang lawas, kinanglan nga ato ang ginang haplasan sa ato ang Said. Well, nga tinuod mo ang tag sa itong panahot pamahol, parikit sa kalawasan, barikos, bens, katol, kuto sa kabataan o gilikay, pagyunta sa dinggi, kun manghaplas ta sa ito ang sedlin ni Mituel, nga anarama palit sa butika. Di ba din? Tinuod na, sa butika rin kita mga palit ha. Pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itype ang Panyawan Herbal, niya, makita lang tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil o Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga kung layo-layo sa tas butika, kaya nata nagpuyos kabukiran, pwede rin kita mag-order sa Shopee. Shopee na lang. Shopee na lang ta. Shopee na lang. Bam! Salamat kayo, Mr. Samuel Laurongon and Mayor Lauro sa Summers Hughes, Valladolid, Karkar. Ang manusap kanimo dia, Honorable Mayor Patrick Barsina sa Karkar. Siya mo ay kining nagda sa Corpus for Christ diya sa Karkar. Thank you. Salamat kayo. Kuman sa kanimo, Kunsyal Nel Fortaleza sa Matapay, Ilongos Leyte. Ang inyong mga staff diya sa barangay, ang atong mga kapanan diya alang sa ato ang mga pagguwapa, beauty care, kanimo na G. Malor, Celebrity Cosmic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Magpabilin ka ng younger looking cutis artista, cutis porcelana. Dili mag-dry nga itong skin, tungod ka doon ang natural moisturizer, ay doon na sa mga sangkap, alang sa mga white heads, black heads. Ingon man, ang ito ang mga skin nga, murag dry, doon na ba kay katol-katol, murag pugis-pugis, murag dili ka kasabot doon sa maning, murag mag-doon na lagom da pedere, murag mag-saban ni, oy, Said Celebrity Cosmic Beauty Soap. Maolagi, nagpalit mo, mas maayo nga ito ka sa butika mo, inquire mga tana, para dili ka mga kapalit og mga fake mga products. Ha? Mas maayo nga tanaw ni mo sa iyang sudlanan, o doon na ba ka ni seal, doon na ba seal, o doon na ba tatak nga SCAD, Seed Marketing.
Celebrity ko jik beauty so. Thank you. O sa tanan po na itong mga kaisunan nga masayo nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, ug pa na itong balatian. Kana tungod na sa mga tuksin nga nipundo sa ato ang kalawasan. Maunang kinahanglan na nato i-flush out kay muda uta sa itong blood cells. Ang atong blood cells importante, tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Kung madaot na kinitungod sa tuksin, mustiki or mulapot ang atong dugo. Mao na nga inom gyud tag Genitox. Kaya ang Genitox plus herbal capsule usa kini kan natural nga detoxifier, natural nga remedy tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mao'y hinungdan sa imong balatian ug karon lig-on gyud kanunay atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox plus herbal capsule ang pinaka kusog. Number 1 kini mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang seno nato karong adlaw Goliath. Si Norma, Ate Pres. Norma. Kaniyang problema, Ate Pres, kaniyang banagon nga kanang murag mga tarungan sa guway katarungan niya dali mo init dili mo siya kuan Ate Pres, dili mo siya ni bright ting bataa nya sige mag mulalis man siya kay sige kuno siya balik-balik ta og grade 6 Ate Pres ug wa mabalik og grade 6 og di kuno balik-balik wa ka grade mo nang sige balik-balik og grade 6 pero may kay mudag lalis Ate Pres ngayon siya unsa man na maningil ko kuan sa kanang katong rice cooker unsa man giutang na or gikuha siya giutang ni sir. Ingon sa kay gikuha ana. Sa wagoy lami Ate Pres nga kuan, iya gyud lalison. Iwion man niya. Iwion niya. Di maayo. Ano iya problema Ate Pres saon niya imbana. Ang imbes makalunata siya, giaway siya sa bana ang kuan manager. Saon niya Ate Pres be. Ikaw ba? Ari ta dire doon ako igiya niya no kung ari ka dire sa mga panultihon. Panultihon, Proverbs 17 verse 7. Sama nga ang taong tinamod, dili mamakak. Ang buang-buang dili usab mo sultig mga pulong nga undanon. Mo niya, ha? Ay mga pulong. Ako pa ni mo ma'am, labi na doon na kay mga transaksyon, praning mo loan ka. Ato ka mga lending companies or lending agency. Ayaw siya dada. Silingan mo dadon. Ayaw siya dada kay na kay mga atubangon na kay tuyo nga magalang latag mga dagkong tao nga mga ika-istorya musagbat man siya. Di ang iyang baton bam kanang iyan lang warningan daan dong kani atong lakaw dong maone apalihog lang taon ayaw pare ato mon loan iya pa itong gisultihan nga mauna man loan tagkuan iya na itong gisultihan nya ayaw lang taw sagbat dong sagbat ni siya ba sagbat na mo gyud anang mo sagbat na daot ang istorya plus ani nga kanang na ang imbis makalonon ta sila okay nang tang manager kalat sagsagbat ngon limpyo kay buok sa to limpyo kay ang kuan niya sir ang iyahang payslip wagi na kay computerize na ilang payslip limpyo kay na sa buwela may ba iya yung kuan doon mao gani kung naa kay mga lakaw mga importante ayan lang siya dada gawas ko mga tumog simbahan kay basig dilit sa dito ka ako binuang kay naaman ang balay sa Ginoo pero ingon na kay mga lakaw nga tinarong ayon lang siya dada oy bitaw ay na lang day may pa pero para na siya ako rin kumikir mo ma'am ikay kumikir speedrun lang day kumikir klaro pa naabog yun sa kapitol ako garantor biudo naman siya di ka bayad pero ikay bayad ay duha kong sweldo biro bayad kanang iyahang kuan inunta makawa sa maayong katuyuan makawa sa maayong mood makawa sa maayong na transaksyon kanang ana mo parehayan sa istorya Ate Pres nga sige dito po niyo ang bana nga asawa sa inyo dong dali akin hingoto pa ko dirtiwas hingoto saan hingoto ko no ang bana mo nun ginawa pero ang asawa muna lagwat sige panghinguto sa ato pa ang bana ang trabaho mayo yung asawa naliado kayo tiwas panghinguto karabang simang ba simang
Si Mang kay- Ayaw naman, as maayo, ug naa kay kanang naang mga unsay nga ni mga dagko nga lakaw, importante, labi na kanang ingon ani nga, mahitungod sa inyong pamuyo. Ay lang na tiyag dadaw eh. Ay lang. Ay lang, ug mga magkumpay, ug tambog, dadala dito, mo pasaan sa bandol. Oo, may pa. May padadol. Ako, pero sa ko gulyat, mula ka ganit ko, dito ko magdadag boyfriend, oy. Gano'n man. Ay, gustihin. Matala ka, tepres, kaya di ko magdadag boyfriend. Ano man ko, no? Di ko magdadag, kaya maibo ko glae, di na kita. Salamat mo na kating tuluman doon. Kuna ko ang pasultihan. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ang konyo sa pangan nga Suset, 38 anyos, minyo, ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa panaglalis namo sa bag-o namong silingan, bahin sa right of way. Naamanggod sa likod sa among luna ang ilang yuta. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nahali na din ang yuta sa tong likod, no? Nga nung nakasulti ka man, anak. Na naman yung nagkural-kural sa property. Mao ba? Gioferan ba ya unta taan ng luna ang atong paliton sa? Unta. Apan, dili man na ito kaya, God. Nindot ra ba unta ng luna diha? Plano unta na ako ng buhatan og poultry kung kita pa'y nakapalit. Ay, husto na ning mini grocery store alang nimo eh. Masobra na sa nagkahago nimo kun. Daghan na kagatiman nun. Di man good. Siyempre, mag-hire gyud unta tao trabahante. Bisan ba nag-usa o duha ba? Kay maayo na lang dugang sa income ba? Makaingon lang ka, ana. Kay okay ra ning atong tindahan. Ug may trabaho sad ka. Kay gagmay pa maning atong mga anak. Pero kung managko na una ni po ng atong mga anak, kung mag-college na, basig makuwangan tas budget. Oh, pero wala man tayo mahimo. Nahalin mo na sa lain ang luna nga naa sa tong likod. Dawato lang nato nga may bagong silingan. Kinsa man ang kikasulti ni Bert sa gawas? Murag nagsinyas-sinyas man og agianan sa kilid anang among yuta. Kinsa man na siya? Nahuman na sila sulti. Og niya na din ipaingon si Bert. Bert! Kinsa man to? Sila di nakapalit sa yuta sa tong luyo. Aw, mao ba? Niya nga naman ko, no? Nangayo ko no siya right of way kining kilid aning atong yuta. Aw, may agyanan naman na. Agyanan naman ang daan sa una pa. Dugay na ana. Right of way ko no para silang sakyanan. Unsa? May sakyanan din na sila? Kaya magtukod man islag water refilling station diya sa luyo.
agyaanan ko nun sa ilang delivery truck. Oh, mao ba? Unya? Oh, okay naman tingali, di ba? Nisugot ka? Ilan man ang katungod ko nga mga of right of way. Kinaaman sa likod ning atong yuta ang iyang napalit na luna. Unya, makuha aning atong luna. Oh, maingon-ingon jud yan, ha? Anis laagi kilid ining imong tindahan. Dili ka na makahasol na to, Bert. Kung muagi lang, nga na makahasol man. Dili lang na to idaw nilang ilang katungod ko. Bert. Oh. Bert. Ngano ka, oy? Sobra mas nga itong silingan sa likod. Ha? Nga naman? Nag-away mo? Nagkasulti ko sa bahay sa right of way nga iyang gipangayo. Nakuha sila sa iyang gipangayo, oy. Aron ko nung makasud ang iyang delivery truck. 5 meters man. Ha? 5 meters, gyud? Ah! Nakuha sa gudana, Bert. Nahasol na gyud hinuon mi aning among bagong silingan nga magnegosyo og water refilling station sa likod sa among yuta. Kay nangayo sila namo og road right of way. Apan sila man ang magbuot kung pila ang gidakon sa among ihatag. Kay delivery truck kuno ang ilang paagion. 5 meters ang ilang gipangayo nga road right of way. Dako man kaayo ang mapahak sa among yuta. Unya, di ta mosugot anak Bertoy. Unya, reklamo man kuno sila kung dili ta mohatag. Basig, ipatawag sa barangay, ana. Aw, mas labing maayo. Aron mahusay ta didto. Makasulti sa tas atong side ba? Kay di bagod kung right of way lang, agianan ra sa tao ang dapat. Grabe na silang 5 meters, uy. Mura ra bag isog kung tawana. Unsa? Na, mo'y gidangat ang kalakiha. Unta, sila ang magpaubos kay sila'y nanghangyo na to. Sila na di hinoy magpaisog-isog. Oh, di sada maayong ila, uy. Ay, maog na din ang ganahan, oy. Na makita og kontra, labi nag, ato pa yung silingan. Pero kinahanglan sa tamubarog sa atong katungod, Bert. Kaya ato gud ninyo ta. Og kita ang nakauna og pahiluna din, he. Mangandam na lang ta, oy. Kibasin og, reklamo gyud ta. Na, may gidangatan aning kalakiharon. Kita pa'y muhatag nilagdaan, kita pa'y ireklamo. Only in the Philippines. Imong sukli dong, oh. Nera imong gipalit. Salamat. Ikaw ba ang asawa ni Bert? Oh, ala, ang lalaki man nga nangaya na mo og road right of way. Oh, ma'am? Sir, ako. Nga naman di ayon ta, sir. Nabang bana ni mo? Now, arabaron, sir, kay ito as trabaho. Nga naman di ayon ta. Di man ko naman musugot nga mangayo ko right of way. Ha? Ako na lang paliton ng inyo yuta. Unsa? Ay ibaligya na lang ninyo ng inyong yuta. Unsa, ma? Likay mo sugubot suset. Uy, yung sakripisyo ang inyong mga kinabuhi diha. Naabaya mo'y duha ka anak. Balhin mo og puyo sa imong bahin nga yuta din his ato. Pero ma, naintaw na akong negosyo dito. Katindaan ko sa among yuta, ma. Og may mga suki na ko atong lugar. Kusog ba yung halin ako sa feed sa manok ug baboy? Unya lagi. Kung ingon anak kasamok ng lugar, nga nakasilingan mong mga maldito. Sula sa doon naon-naon, ano eh. Anong naabot pa ng tawhana sa among lugar, oy? Kung sa akong bahin, dili gyud ko ganahan nga ibaligya og mopahawa mi sa among luna. Kay gawas nga hinaguan ni namo sa akong bana, maayo sad ang dagan sa among tindahan dinhi. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, ang bagong tagiya sa yuta sa among likod, gustong mangayo og road right of way alang sa ilang delivery truck. Dili ba gud sobra ra kaayo ang ilang gipangayo nga 5 meters? Ikaduhang pangutana, may katungod ba ming mobalibad sa iyang gipangayo nga road right of way? Kay may gihatag naman ming daan nga igong makaagi ang tao. Igo na ba kini? Ikatulong pangutana, pila man gyud ay ang sukod nga dapat namong ihatag nga road right of way sa among silingan. Kung mamugo sila,
Unsa may angay na mong buhaton? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gusto na lang nilang paliton ang among yuta. Dili ko musugot kay gawas nga kami ang nakaon na aning lugar. Maayo pud ang dagan sa among tindahan dinhi. Kung ang road right of way lang ang among pabayran nila, okay na ba? Unsa may pamaagi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Suset. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw akong tingog inyong mapaminaw kay ako mo'y mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problemang may punto legal personal, mga problema nato sa ato ang mga karelasyon, kapika sa ato ang kahimtang, mga kabtangan, mga dokumento, ato ang mga kontrata, ato ang mga records, no? Sus, ay mo pagduha-duha, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karong adlaw tawagon nato sa pangalan nga si Suzette. Na bati nato ganina sa drama nga 38 years old siya, nay usa ka anak, minyo, pinaagi sa asa man ni gipada. Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Daghan kay magpadag suwat nato guys sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. No, ubay-ubay gyud. Hala, kada adlaw na ibag-ong suwat no muna paabot-paabot lang gyud ta gamay sa mga nagpada. Amo lang yung giawhag nga ipakumpleto ang mga detalye sa inyuhang mga suwat. Ayo diretsong pangutana kay maglisod taghimog drama niya mas tingalig sipyat palami di mao ang mga nahitabo ba niya usahay ra ba? Ang atuang tubag anang inyong mga pangutana wa na magdepende sa pangutana lang no. Usay magdepende gyud na siya sa background sa sitwasyon para atong ma-weigh og tarong no. Mas tarong man pud atong mahatag nga tambag. Mo ni ang suwat ni Suset nga atong napuan sa napaminaws drama kay nagkalalis ni sila sa ilang silingan tungod sa right of way no kay nababoy man ning yuta atong ilang silingan kay naaman sa likod unya murang diha gid magsugod ang bikil tungod kay sila may way agianan nya mangayo sila og 5 meters kay naa may delivery truck ang katong ilahang silingan unya di ta sila gyud pod mo sugot nga maoy inana kadako kay makuan man ang ilahang yuta nya pila na ba yuta ro no mahal ra ba ning yuta wa man siya musulting asa pero maski asa ta naag na dakong valor no dakong value ang mga yuta unya mahog manggod nga man gi-offera na lang og palit unya likay na lang og kunog yudoga gubot so mao ni ilahang pangutana kay na ba pud tindahan no si Suset at tubi atong nakuan sa drama pod nga napo dito ilahang balay napo dito murang ilang gamayng panginabuhi no ginagmayng rakit-rakit pod. Unang pangutana, ang bag-ong tag-iya sa yuta sa among likod gustong mangayo og road right of way alang silang delivery truck. Di ba gud sobra ra kaayo ang ilang gipangayo nga road right of way no. Now ang kanang road right of way ato lang sa nang klarohon kanang road right of way no mo na siya ang dalan nga atong itagana sa katong mga yuta katusama ani sinyong silingan nga nababoy sa likod ug way agianan because wa sila'y access to the main road no. Now ang kaning ato ang road right of way, ato ang balaod under na siya sa civil code. Now, ang akong pangutana, ang ato ang road right of way, ang iyahang gipangayo kani 5 meters kay naa sila'y delivery truck. Now, ang kaning civil code nato nga nag-ingon nga angay bagyud ta mo hatag og road right of way, the answer is yes. Kung naay mga certain conditions nga kung pananglitan wa nagyoy laing agianan and that the best option nga kani nga road right of way nga gi-identify is the
One nga nearest access to the highway ug one nga dili po gud inon ana kabugat or maapektuhan pod ang tag-iya sa yuta nga muy muhatag og road right of way. No? Now, kani siya pribado man ni di man ni subject to subdivision. Ang pangutana unsa man gyud Attorney Elaine, unsa man gyud kalapda ang road right of way nga angay ihatag no ngadto sa usa ka tawo nga mangayo og road right of way sa usa ka tag-iya. Wa gyud klaro nga area or specific na area nga gisulti ang civil code. Ang giingon sa civil code kaning article 651, the width of a road, the width, ang gilapdon, of a right of way is determined by the needs of the dominant estate requiring access. This can be changed over time as the need of the property arises. Kinsa man ang dominant estate? Ang dominant estate, mauna siya, dominant, howd. Ano man, howd, not in a negative way, ha? Dominant kasi ay nangayo og road right of way. No? Muna nangayo. So, ang kani, in this case, ang katong ilahang silingan ni mo suset. Ikaw, servient estate. Ikay nagpaluib. Ikaw may mapugos og hatag og road right of way. No? So, pero wa na nag-ingon kung 5 meters ba. Niingon siguro ni siya 5 meters kay naaman sila delivery truck. Pero, ang ako sang pangutana, when you talk about delivery truck, it means to say na ay negosyo. Na ay business. Kay supposed, pero ang akong pangutana, unsay classification or zoning sa inyuhang yuta. Kay kung ang zoning ana is residential, dili pwedeng na ay delivery truck. Okay? So, pwede ka mo balibad nga kung residential man ni, auto ray pwede. So, pwede ka mo balibad sa 5 meters, pwede rin mo 2.5 or 3, igo nga makaagi ang sakyanan. So, pwede ka mo balibad, ana, kay mo violate man pud sila og zoning ordinance, no? So, munang wag yun na-define clearly sa balaod because magdepende man na sad siya again sa classification na ay mga certain, anggid na siya, no? So, like I said, kung residential ni, then, dili, pwede ra kakabalibad og delivery truck. Okay? Di man ni negosyo, di man ka pwede magnegosyo diha kay residential man ni, di man ni commercial. Okay? Ikaduhang pangutana, may katungod ba ming mobalibad sa iyang gipangayo nga road right of way? Kay may gihatag naman ming dalan, igo makag-agi ang tao. Igo na ba ni? I'm sorry, pero if you are a servient estate, required gyud ta nga muhatag og road right of way. No need gyud na to. Muhatag og road right of way. Dili pwede nga dili ta muhatag og road right of way, okay? Pero maka demand pud ta og unsa kadaka. Depende pud sa ilang gikinahanglan and sa unsa puy sakto. Like I said, residential man ni, so enough lang for a car to pass. Ikatulong pangutana, pila man gyud ay ang sukod nga dapat namong ihatag nga road right of way sa among silingan kung mamugos sila unsa may among buhaton. Now, like I said, pwede ka mo balibad using that as a reason. So, ang imong angay buhaton will have to be nga mobalibad ka, then they will have to go to court. Dili man na pwede nga pinugos, no? Di man na sila pwede kaguba sa imuhang property, kay ilag yung himo gid sila dalan unless of course there is also a court order. O gusto sila mo'y angay mo adto sa korte. Ikaw of course will have to be forced mapugusad gyud ka og pagpakigstorya nila and plea with the court and tell them your side nga lisod man kay di man lakihanlan kay di man sila pwede magnegosyo, di man kinahanglan delivery truck didto kay balay man no? So muna ikaw pa tug katapusang pangutana, gusto na lang nilang palito ng among yuta, dili ko musugot kay gawa sa kami nakauna aning lugara, maayo ang dagan sa akong tindahan dinhi. Kon ang road right of way lang ang among pabayran nila, okay ra ba unsay pamaagi? Of course pwede, no? Pero magsabot mo nga it will be a road right of way, meaning makaagi, it's free for all. Then you can just draft a deed of sale nga ang imuharang kanang ilarang gipalit will be the road right of way, meaning ilahan ang agianan. Pero akong suggestion nga
mutually kamo pod makagamit pod mo sa road right of way kay unya uroy ganahan pud ka magtukod og gate din ha sa kilid unya diha na mo agi sa road right of way pwede pod mo moagi. So win-win ang situation. You don't have to sell your property. Pwede ra man na nga nakwaan man ka, no? Nakwaan man ka dapat jud pud kanila i-compensate sa area nga di na nimo magamit tungod kay gihimo ng agianan. Ni give up gud ka for their benefit. So, kinahanglan sad gyud nga i-compensate sad ka. You don't have to sell the property. Pabayad na lang anang sa road right of way nila. Sabot na lang mo kay silingan ra man pud mo, di ba? Mas maayo man gyud na good nga kung silingan lang magkasinabot lang. Okay guys, everyone, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuwang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mau kining sa kalalaki nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Agad mo tatampo, nagdasingan nga. Jerry. Jer, unsa man ganahan ka makauyap? Unda. Yan naman, nakaihatag nga chicks na ko? Oo, naa. Taga-inyo raman na sa Katmon. Pero huy, kung magkauyab gani mo, ayaw binuangi ha? Siyempre. Nakinumber niya kay akong tiksan. Oo. Sige kani kopyahan ni Bibi. Unsa may nga niya? Lina akong pangan. Ako sab si Jerry. Tinuod nga taga Katmon ka? Mayo noon kay parehas na taglugar. Di hindi kag number na ko, Jer. Sa imong amiga. Aw. Okay ra ni mo, Lin, nga mag-text ko nimo or manawag ko? Okay na, uy. Salamat, Lin. I love you, Lin. Jerry. Manay tinuod, Lin. Sa sige na to, kontak kay ba? Nahigugman ako nimo. Nahigugma ka na ako. Nga pagrit na magkita. Unsaon mo na nga. Mao man na akong gibati nimo. May chance ka, Colin. Bisura sa manang sugton ti ka, uy. Nga pa ta magkita sa personal. Sige lang, God. Di pa ka na nga. Iniguli na ko, diha. Uyab na ta. Sige na ba? Sige na lang, uy. Na, uyab na ta. Salamat, Lin. Tinuod uyab na mo ni Len? Day. Iyan akong gisugot. Ay, maayo hinuon kay uyab na mo. Lipay sa bitaw kay ko, day, nga. Iyan naging kong gisugot. Hoy, ayaw nagbinuangi akong amiga ha. Basig imo ng pasakitan. Day, kinamay tabo, day. Kay love kay na ko si Lin. Kumusta, Megs? Kinsay mo gimegs, uy? Kinsa pa mo, day? Ikaw? Anong Megs man imong gisangpit na ko? Kinalan ko nga, Megs, ang atong tawganay. Okay na ni mo? Okay kayo. Kuan ka nang pauli di ko des ato? Tinuod? O lagi. Sige. Magpaabot ko nimo. Ikaw ni Megs? Ako in town ni.
Kuopom, di ka? Ikaw gani. Gwapo man sad ka. Lipay ko nga, nakita na tas personal, Megs. I love you, Megs. I love you too, Max. Nibalik lang ko din sa syudad. Pero, murag nipilit paghapon sa akong lawas ang kahumon dilin sa akong pagkakos niya. Lin. Megs, Oh, Megs, kumusta? di abi ako rin sa Lapu-Lapu. Ha? Pag-sure, ay. Lagi, Nag-usap ni ka sa Lapu-Lapu. nanarbaho ko. Kumao na, doon ro dita. Kay, niabs ko sa Lapu-Lapu. Maayo hinuon. I-text Begon, asa ka napita sa Lapu-Lapu. Aron, maana ka na ko. Megs, lipayan ako, uy. Nga nakita na sad ta. Ako sa Megs. Lipay sa kay ko. Maayo hinoon nga doon lang atong gitrabahoan. Kay permita magkita. Mao gyud. O makuha sad ka nako dinhi sa imong trabahoan. Salamat nga. Sa iyo may magawas ron. Ako na napiton si Lynn sa iyang itrabahoan. Uy, ni-text mo si Lynn ako. Megs, ayaw lang kukuha aron. Kaya mo overtime ko. Mag-overtime di siya. Okay. Mapauli lang ko eh. Nagabi naman lang. Wa mo reply si Lynn sa akong mga message. Kung tawag ka sab, yung i-cancel. Akong teksa ng niyang amiga, mi. Salamat kay ni-reply ang iyang amiga. Wa man mo overtime si Lynn. Ni undertime man ganito siya. Uy. Hain mo dis, Lynn. Sorry kaayo, Megs, ha. Dito ko sa boarding house akong amiga ko. Nakatog ko dito. Ay, kuyawan man tanin mo eh. Ingon ka mo, overtime ka. Dito ra di ko si mong amiga. Wa ko mo dayo nag-overtime, uy. Gikapoy manggod ko. Pauli na. May buhaton pa ko. Binuang ni. Pila na kahigayan nga i-text kong din. Pero, di mo reply. Di ni text. Ang amigam ning din. Di abaya si Lynn diri sa Pecas Barrio na Nisco. Gusto. Naam di disco sa unahan. Ako siya doon, eh. Megs, nga nang niya ka? Mauday nga wak ka reply nako. Kaya nagdisko-disko de ka din, ha? Dali, magstorya ta. Ayoko birahaon sa ba? Magstorya sa ta. Dili ko makigstorya ni mo. Kina ko yung mga kauban. Magkita lang ko niya ta. Lin, ato sa kuning klaruhan. Naon sa de ka? Anong di naman ka mo reply nako? Kung tawag sa ka, imo i-cancel. Sa mukha ni mo, oy! Gusto ko mo sayaw. Sa mukha kay ka. Buwag ta, oy! Lin! Pila na katuig ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag ni Lynn. Pada ako nang tingali nga, mangita kong lain. Di may text. Hi, ako di ay si Lizel. Pwede makig-friend mo?
mao ni akong Facebook account. Oh, no. Madugos komputeran ba? Ako ni search. Diyan ako. Ako na siyang nakita. Kopam din siya. Pero murag bata lang. Ako tawagan, bi. Mayo hinuon kay imo na ko nakita sa Facebook. Di ni kag number na ko, Zel. Hinatag rasad sa ako mga kaklan. Pwede ta makita, Zel? Sige. Asa man ta magkita? Hi, Jerry. Ikaw ni, Zel? Yep. Naunsa ka, uy. Gitutok mong kag maayo na ako. Kagwapa ni mo, eh. O, bata pagid kay ka. Pila na edad mo? 15. Ikaw? 21. Ay, mangita sa dag, makao na. Diba, sige, gutom na ka. Sige. Aron inig ka human. Moadto ta og pantalan. Huy, naon sa di ka? Ganina rin ka nagsigig tutok na ako. I love you, Zel. Jerry. Bahala na mo ingon kang prescore kay ko o tiguan ko. Ang importante nga, may baw kang nalagti ka. Ay paglaom ka ko ni mo, Zel. Bisan tuod og maguwang ka na ako. Pero ang kuno na ako nga love sa tika. Tinuod, Zel? O, lagi. Sa ato pa, kita na. O, Jerry. Salamat, Zel. I love you. I love you too. Di ka mauwaw nga makikuyog na ko nga magwawam ko na mag-edad. Dili man. O ganong mauwaw man ko no ko nga love man tika. Salamat, Yam. Ha? Yam? Manay gusto na kong atong daw ganay, Yam. Sige, Yam. Ato ta sa may pantalan na. Diba, ganun ganahan dyan ka dito? Nindot man ko dito, kay naikalingkuran. Unya, hangin sad. Bitaw. Sige, anto ta. Yam. Ayaw ba ko pasakit eh, ha? Nga nang pasakitan man ti ka? Basig mangita kag lain ba? Nga parehas na mag-edad. Dili na mahitabo, Yam. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Yam. Kadiyot. Nganong napatukar mo ka ng kanta? Love Me Like You Do, mana, ba? Oh. Ganahan mo ko ani nga music good. Og pananglit magkabuwag gani ta. Og imo ning madungog. Hinaot ka imo ko mahinumduman. Yam. Giniharam ko din iskulahan. Hapit naman mamauli ang tanang estudyante, pero huwag nga si Lizel. Akong tawagan, Bi. Yam. Yam, asa di ka? Di ako sa inyong eskulahan. Wala ka diri. Di pa uli na ko, Yam. Ha? Di ba nasabot mo ta nga ako kang kuhaon o ihatod sa inyo? Pino Vlog. Mag-call off na tayo, Yam. Ano sa kayo mag-love? Naibawan ko sa kulula nga. Nga naguyab-uyab ko. Unya, maguwang pagit ka na ako. Og suko kaayo siya. Unsa? Mao mag-cool off na lang ta. Kaya basig masumbong siya ni Mama. Og baundangon na lang hinuon ko sa ko pag-eskwela. Yam. Sorry kaayo, Yam.
Love, tika, pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Kaya dili ko gustong mauntang sa ko pag-eskwela. Sorry kaayo. Sakit kayong nahitabo na ko. Pero wako'y mahimo kay naki-cool off man si Lizel na ko. Matagkadungog na ko sa kanta nga Love Me Like You Do. Nainomdom na kong Lizel. Pero wala sa ko manganday nga magkabalik pa mi. Kay may bago naman kong uyab. Di nila lang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Jerry nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kadakulahan. Love Me Like You Do.